Namahin na lagi paabot. Good morning, sir. Good morning, sir. Ano nga naliit ka, sir? Attendance na mo, attendance ha. Mari ang maestro naliit. Maestro nga, naliit, mini. Hindi ka pinalibang. Sir, ano naliit ka, sir? Ha? Master Rio? Attendance ang agatin nyo. Ano na, very good kayo, sir. Ah, Kes ko, sir, be. Sama Asa man na, sir? mga agihaon. Lus kalubagan ni. Sabi patamaksugod sa atong test karon no. Kay balo na ka mo mabasa? dili, sir. Hindi ko ba? Ikaw ako na ang pababasa to Tuloy niyo. ko, sir. Tuloy ko. Kaya di ko ka makabasa. Sige na ako sin tudlo. Hasol na ba kayo sa tudlo ninyo? Ikaw may basa din. Bakit Baka! ako, sir, nga, ni-eskwela ko para nga makakat-on ko pagbasa. Katudlo ko nimo. Sa paninyo mga isa dyan tiha. Pabasahon mo. Supak paninyo. Supak mo ka ma'am. Basa! Ay, di ba ito basa? Do not enter, sir. Ano na din, sir? Dili rin po yung video, eh. Oto, basa. Sige, Basa, sir. Basa, kaya. Basa nga, sir. Di masa ako kantigo mo basa. Ano na, maestro naliit mo, basa?